Kanhi naparot nga kandidato pagka-bise mayor sa dakbayan sa Mandaue, nagtinguha sa pagpapili pagka-mayor sa dakbayan. Samtang kasamtangang Regional Election Director sa COMELEC Region 7, mibisita sa Mandaue City COMELEC. Si Mark Reggie Abella sa report. Pasado alas 9 ganihang buntag, may bisita si Mandaue City COMELEC si Jepenel Requerme mulupyo sa Barangay Kasili aron mangayo og COC form sa tinguha nga mapapili pagka-mayor sa dakbayan sa Mandaue. Gihatagan siya og 5 ka form ni Jacqueline Riuan, election assistant, og gipasabot nga orihinal ang iuli niyang kopya nga may notaryo. Dili na bago kaniya ang pagpapili tungod kay midagan siya pagka-bise mayor sa miaging eleksyon. Murag ang mayor is the responsibility niya tungod sa advanced technology karon. IT specialist po ko. Na po ko engineering background. So, medyo fit sa akong skills. Samtang gahapong adlaw nangayo usab og COC form si Josel Pariha Baluyot, kanhi overseas Filipino worker taga Barangay Paknaan ug gustong mapapili pagkakonsehal sa dakbayan. May bisita usab si Attorney Francisco Pobe, COMELEC-7 Regional Election Director sa Mandaue City COMELEC, isip kabahin sa iyang monitoring sa mga highly urbanized city sa rehiyon. Sama sa ubang dapit, iyang gihulagway nga mingaw og wala pay kisaw ang pagsangat og Certificate of Candidacy sa rehiyon. Normal kini nga kalihukan samtang nagkaduol ang piniliay. Samtang gipahibaw ni Pobi nga itandi sa nilabayang mga piniliay, gidili na ang substitution sa nakaduso na silang Certificate of Candidacy gawas lang sa balidong nga mga rason. The filing of Certificate of Candidacy on amakiri nga daghay nagdami-dami ba? Okay. Nya mag-substitute ra di ay. So karon this time just after the October 8, the substitution shall only be limited to disqualification and then in case of death. Sa mga adlaw sa Oktubre 2, 3, 4, Oktubre 6 ug Oktubre 7, dawaton ang filing sa COC sa buhatan sa Mandaue City COMELEC. Samtang sa Oktubre 5, karong Sabado ug sa katapusang adlaw sa filing Oktubre 8, dawaton ang isang-at nga mga COC sa Mandaue City Sports Center. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.